Ang atong Diyos buhi kaayo, wala siya mamatay. Ang ayan siyang pagadayon, ang ayan siyang bugyawan, ang ayan siyang pagkasayawan. Kay atong Diyos buhi kaayo, tungod sa iyang gugma niluwas taniya. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Ambak sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Tuyo sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Muakyot ko sa iyang presensya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang atong Diyos buhi kaayo, wala siya mamatay. Ang ayan siyang pagadayon, ang ayan siyang bugyawan, ang ayan siyang pagkasayawan. Kay atong Diyos buhi kaayo, tungod sa iyang gugma giluwas taniya. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Ambak sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Tuyo sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Mukakyot ko sa iyang presensya. Ambak sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Tuyo sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Mukakyot ko sa iyong presensya. What a beautiful presence, Lord Jesus. You are beautiful beyond description. You are the Lord that calms the storm, Lord Jesus. You are the Lord that calms the storm, Lord Jesus. Thank you, Lord God, for your divine protection, Lord. Thank you for your goodness, Lord Jesus. Thank you for your greatness and power, Lord God. Some say, Lord God, that you are just a good man. Some say that you are wise. Some say that you are a prophet. But you are our Lord Jesus. You are the Messiah that saves us. There is no other name like you, Jesus. We thank you for your presence, Lord God. Thank you for the truth, Lord God.
Thank you, Lord, for the truth that frees us, Lord Jesus. Thank you, Lord God. Nga dili mi apil, Lord Father God, sa nagatuo nga isa lang ka kapropeta, ni isa lang ka kamaayong nga tao upon you are the God in our lives, Lord Jesus. You are the one who saves, Lord Jesus. Thank you, Lord God, for your goodness and for your faithfulness, Lord God. Gikan sa among pagkabata hangtod karon, Lord God, you never fail us, Lord Father God. You never fail us, Lord Jesus. Your love is so beautiful, Lord God. And we stand in awe of you, Lord Jesus. We praise your holy name. We humble ourselves before you, Lord God. Open our hearts for your word, Lord Father God. Open our hearts, Lord Jesus. Thank you, Lord God. Thank you, Lord Jesus. Salamat Ginoo nga niining adlaw wala gayud mabalda ang pagbayaw namo sa imong pangalan. Niining among taliwala nagapasalamat kami sa bag-ong kalayo nga imong gigabubo kanamo. Ang imong pulong puno sa kalayo ug sa kinabuhi. Busa salamat magapadayon kami sa pangalan ni Kristo nga among Dios. Amen. Okay, padayon ta sa libro sa Pinadayag, Kapitulo 1, versikulo 3. Okay, nagaingon siya dinhi, bulahan siya nga nagabasa sa pulong sa propesya, ug bulahan usab kadtong nagapatalinghog ug nagatuman niini, kay nahisulat, ang panahon haduol na. Blessed is the one who reads the word of this prophecy, and blessed are those who hear it and take to heart what is written in it, because the time is near. Okay, kaganiya gisgutan nato ang mga bahin diin kinimoy nahimong punto sa mao nga mensahe. Sa diha nga kita magabasa o magapanimati o magkinabuhi, mahibaluan gayud nimo ang tinuod. John 8:32. Unya ikaduha, sa diha nga ikaw nagabasa o nagapanimati o nagatuman niini, mahibalo ikaw nga ikaw usab makapangandam. You will know how to prepare. Nakarong nga hapon na, kinahanglan na makahibalo kita na dili lang kita nasayod sa atong pagpangandam apan nahibaw-an na nato na kining panahon o kining kalibutan lumalangyaw lamang kita. Unang ebidensya nga langyaw matapos ang atong mga adlaw. May katapusan ang atong panglawas. Labay ra gyud ang tao. Okay, tama ba? John chapter 14. Nagaingon si Jesus, do not let your heart be troubled. Verse 1. Tagaig microphone si Nonoy Doy. Do not let your heart be troubled. Trust in God. Trust also in me. Verse 2, in my Father's house are many rooms. If it were not so, I would have told you, I am going there to prepare a place for you. Kana nga dapit mao nagyud na ang eternal life. Okay. Nag-ingon siya, and if I go and prepare a place for you, ingon siya, I will come back and take you to be with me, that you also may be where I am. Okay. You know the way to the place where I'm going. Mao nang giingon din sa John 14:6, I am the way, the truth. Kaya niingon si Thomas, Lord, we don't know where you are going. So how can we know the way? Wa mi mahibalo kung asa kami agi. Unsao man namo pag-ila ni anang agi-ana. Miingon siya, ko ang dalan, kamatuoran, o kinabuhi.
No one comes to the Father except through me. Ingon siya, if you really knew me, you would know my Father as well. From now on, you do know Him and have seen Him. Okay. So dinhi, makita nato na dili nato kawidaan. Tanan nga atong na-achieve. Tanan nga mga accomplishment. Tanan nga mga nadawat nimong kaayuhan sa imong pagkakaroon. Praise the Lord. Dili nato ibutang kana nga maoy unang priority sa atong kasing-kasing. Kay ngano, ibilin ra ang tanan. Amen. Bisan pa unsa ang haylo. Bisan pa unsa ang haylo. Posisyon ug uban pa kining tanan. Praise the Lord. Ibilin ra gayod kay ngano, dili gayod kita taga dinhi. Bisan ang mga unbeliever, dili pod taga dinhi. Unsa man pod ang ilang dapit, heal. Heal. Kay kung taga dinhi, magpabilin sila nining yutaa. Okay. So ang pulong sa Ginoo naghatag na nato og pagtandi, pili asa ka. Salamat nga matag usa ka nato karon, gipili gyud nato ang Ginoo. Okay. Praise the Lord. Gihatagan ang tao karon sa pagpili. Mao ni nga akong gipamalandungan. Okay, contrast, pagtandi. Gitandi na niya. Sa mapanalitan, Brother Nonoy, sa 1 John chapter 1, verse 5. Basa habi. Uno Juan 1:5. Mao kini ang mensahe nga among nadungog gikan sa iyang anak o gisangyaw namo kaninyo nga ang Dios kahayag og diha kaniya wala gayoy kangitngit. Wala gayoy kangitngit. So, doon na na'y pagtandi. Kahayag o kangitngit. So, niingon siya dinhi, God is light. In Him, there is no darkness at all. Amen. Ang Diyos kahayag, diha kaniya, wala gayoy bisan gamay, nga bisan na lang yun ni dim, walay kangitngit. So doon na pagtandi, kahayag o kangitngit. Okay. Mao kanay mga ilhanan na kita sa dihang nakadungog kita, nakasabot kita, nakabasa kita, nagkinabuhi kita. Praise the Lord. Hallelujah. Matandi na nato asay labing maayong puy-an. Okay. Amen? Okay. Dinhi sa Philippians chapter 3, verse 20, Brother Noy. Mao kini ang dapit diin ipahiluna kita. Kini. Mao ni ang giingon niya pa nagtigom kamog bahandi sa langit. Walay makapangawat. Dinhi ingon siya, daghang makapangawat, magapanakasaka. Bahandi nga imong gitigom, kuton ra gihapon sa taya. Salamat sa atong mga magbubuhat. Salamat sa mga makugihon. Karong hapon na anapoy nag-adto sa ilang mga Bible studies, kana bisan Sabado. Salamat kaayo ni anang mga magbubuhat. Klaro na lang yun kaayo sa Biblia. Sa Luke chapter 10, ang involved ni anang trabaho
Nagaingon siya, ayaw kamog kalipay nga ang mga espiritong daotan mipatuo tungod sa akong pangalan, kundili ikalipay ninyo nga ang inyong mga ngalan ay isulat sa basahon. Maulabing maayo. Kita kung wala kay mga Bible studies, ampo, okay na kayo na. Prayer. Amen? Praise the Lord. Itong palakpakan ng pagpasalamat. Hallelujah. Philippians chapter 3, Brother Noy, verse 20. Apan ang atong puloy-anan atua sa langit. Dili dinhi sa tagom. Dili dinhi sa kalibutan. Mao di ay nga nag-ingon siya pagtigom kamog bahandi. Okay, sa Matthew ta, Brother Noy. Praise the Lord, hallelujah. Maayo ba ang pulong sa Dios? Amen. Maayo kaayo. Chapter 6, verse 19. Ayaw kamo pagtigom og mga bahandi alang sa inyong kaugalingon dinhi sa yuta. Kay tay-an lamang kini og kutkuton sa anay o kawaton usab sa mga kawatan. 20. Pagtigom hinuon og mga bahandi alang sa inyong kaugalingon didto sa langit diin walay taya ug anay nga makakutkot niini ug walay mga kawatan nga makakawat niini. Aha. Kini di ang mga anay, dili di ay ni butang langit nun. Kining taya. Praise the Lord. Iyon siya. Verse 20, Brother Noy. Us bagbasa. Pagtigom hinuon og mga bahandi alang sa inyong kaugalingon didto sa langit. Diin walay taya ug anay nga makakutkot niini. ug walay mga kawatan nga makakawat niini. Walay taya, walay anay. Ang ako karong kwarto nga gibutangan sa akong sinina, daghanag anay, sigir kog pamupo sa anay. Praise the Lord. So unique nga dapit ang giingon sa Ginoo. Walay anay, bisan gani taya, dili makapilit. Praise the Lord. Okay, so mauni. Ang iyang giingon dunay contrast, pagtandi, pagpili, o kitang tanan nakapili gayod ni ining giingon kahayag. Apan bisan pa kung moingon ang pulong, do not store up for yourselves treasures on earth, di gina malikayan, magtapok ginang butang sa imong balay. Mga ukay-ukay, okay, di ba? Mao na nga kung gamay-gamay ang imong balay muguot kay ngano. Di gyud malikayan daghang kag mapalit sa gawas matapok sa sulod. Wa naggamay na lay agianan. Mga TV nga guba ampingan ra gyud gihapon ipundo sa kilid. Wa ta kahibalon na ni gamay ang atong balay. Lahi man sa laing dapit kay ila man na dayong igaling-galingon nila. Dinhi sa ato man ang ampingan uy karaan na bayan na. Ayaw kay kabili na, diya lang na siya. Wata kay balon na napundo ang mga basura. Mga tupperware ng liki na ayaw ilabay kay kambyuhag bago. Kano sa pagdin taon na kambyuhan. Ang uban gipang sudlan nag mga ilaga, mga unsa pa dihay nanulod diha. Ayaw ampingin na, nagahi ng liki na. Okay, di gina malikayan, matapok ang mga butang, tinuod na ayaw kamo pagtigom, pero matigom ragyod gihapon. Ang uban dili nagyud mga plastic kung dili mga lata sa tinapa natigom na gyud hinoon. Okay. Hallelujah. Natigom. Ngano man mao lagi nang ipanalanginan sa Ginoo. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Praise the Lord. Okay, balikon nako. Unique ang dapit nga giandam sa Ginoo sa ato nga bahin. Mao di ay na dunay contrast ang giingon niya. Okay, so balik ko din sa John, 1 John. Ang libro sa 1 John naggasulti kini mahitungod sa maayong pamaagi nga gipadayag kang Juan. Tungod kay dunay pagtandi
Okay. Dinhi sa second 1 John chapter 2, lain na po ang pagtandi. 1 John chapter 2, 15 and 16. Sige, Noy. Ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan, o bisag unsa nga iya sa kalibutan. Oh. Kung higugmao ninyo ang kalibutan, wala kamo mahigugma sa Amahan. Kay ang tanang butang nga iya sa kalibutan, ang unod nung kahidlaw, ang tanang gikaibgan sa mga mata, ug ang tanang paggipasigarbo sa tao, dili kini iya sa Amahan, kun dili iya sa kalibutan. Okay, doon na po'y another pagtandi, contrast. Unsa ni? Loving the Father and loving the world. Pero nagaingon siya, ayaw pilia ang kalibutan. Amen? Gitandi na po niya ni John. Ang paghigugma sa kalibutan, ingon siya, kung nahigugma ka man ni ining kalibutan, out ka sa saad sa Ginoo. Wala nimo ang Amahan. Ingon siya, do not love the world or anything in the world. Kay nga naman, kay bisan kinsang nahigugma sa kalibutan, the love of the Father is not in Him. Sa una, moorag doon na tayo huna-huna na musikat. Okay. Mao nga gusto tang mahimong aktor o artista, mahimutang sikat. Mahimutan na, okay, ingon niya na, apan karon lahi na. Lahi na. Tungod kay nagaingon siya dinhi, ang tanang butang sa kalibutan for everything in the world. Everything in the world. The craving of sinful man, ang pangibog, ingon siya. Lust of his eyes, pangibog sa mga mata, boasting of what he has, ang pagpanghambog nga na kaniya, ingon siya, thus comes not from the Father, but from the world. Verse 17, the world and its desire pass away. Iyon siya mauni ang tinuod. Ang tanang na-achieve, ang tanan nga naangkon, ang tanan nga naanimo, iyon siya mapass away rana siya. Apan ang tao nga nagatuman sa kabubuton sa Dios, live forever. Palakpakan na to ang pulong sa Ginoo. Ang tao nga nagatuman, but the man who does the will of God lives forever. Amen. Amen. So maunay na kaayo. Sa diha nga makabasa, sa diha nga makadungog, sa diha nga magatuman, praise the Lord, makita na nimo ang pagtandi ni ini. Makaingon ka, mao nga, bisan kinsa ang mawalihan o maminaw lang yun siya, makahuna-huna yun siya. Mapamalandong man niya, madigest man niya ang iyang mabati, mayon siya, maayo man tong pag-asulti ganihada. Maayo di ay. Okay, maayo man. Muabot rang panahon, mubisita na sila uban nato din. Kana inyo mga Bible study? Nganong dili man mubisita nga wa man ta magwalig dautan. Maayo man ato mang gitakdo ang ilang relasyon o relasyon sa Dios ngadto kanila. Ug sa diha nga na-repair nato ang ilang relasyon sa iya o sa Dios na masaod na niya ang grasya. Masaod na niya ang panalangin, dili lang bahandi panalangin, kalinaw, kalipay, maunay, tinuod nga panalangin. Bisan sa imong kahimtang, morag mo ingon ka na, ay, ni araman di aning tinuod. Ang imong pangandoy nga mag-uswag ka, mawala na. Nga naman, naakanay kontento sa imong pagpuyo. Sultihan ta mo ang taong kontento, malipayon. Ang taong dili kontento, mo anang masulod sa dili mao. Kay di man kontento. Gusto gyud na madungog sa mga tao nga maayo ang kahimtang.
Guwapog panimalay, okay man na siya. Pero kung imog yun ang tuyoon nga dili yun kaya, bugat, lisod, naay sayon, si Kristo ra ang tubag sa tanan. Amen. Kalisod, kawalad doon, makabus man og ang adunahan, Proverbs chapter 22 verse 2, makabus man og adunahan at tubangan sa Dios, wala gyud nay iyang gidayeg diha, pantay ang tanan at tubangan sa iya. Amen. Hinoon maoy iyang madayeg kadtong nagatuman sa kabubuton, but the man who does the will of my Father lives forever. Hallelujah, tumpalakpakan ang iyang pulong. Hallelujah. Mintras na apay adlaw, may panahon pa nga musulti sa pulong. Kay pagsira ni ini, wala na, bawal na. Kadungog naman mong na lugar nga gibawalan. Kamong naa sa gawas karon, naamoy mga kauban diha na puros Pilipino, walihin na ninyo. Kamong naminaw sa gawas, sa nasod, kung asa man ikaw karon dapit sa sulok sa kalibutan, pwede kang makapangalagad, pinaagi sa pagsulti sa Ebanghelyo ni Kristo. Wala na laing Dios nga among i-introduce. Si Kristo ra, wala na lain pa. Wala na lain pa. Hallelujah. Okay. Brother Noy, naapoy lain na po nga pagtandi. 1 John chapter 2, verse 18. Mga anak, duol na ang katapusan sa kalibutan. Nakadungog kamo nga muanhi ang kaaway ni Kristo, ug karon ania na ang daghang mga kaaway ni Kristo. Busa masiguro nato nga duol na gayud ang katapusan. Kaaway ni Kristo. Kung muhisgot ang kaaway, anti-Christ. Christ versus anti-Christ. So naana po'y pagtandi. Okay. Dinhi makita nato. Kining giingon dinhi Christ, praise the Lord, og anti-Christ, nag-ingon ang iyang pulong ni ana sa kalibutan karon. Okay. Dear children, this is the last hour. And as you have heard that the anti-Christ is coming, even now, many antichrist have come. This is how we know it is the last hour. Okay. Usa ka importante nga atong makuha, last hour. Manglusot na gid ni sila. Okay. Amin ba mga igsoon? Okay. So dinhi makita na nato na gani gibasa ganiha na ang kinaiya sayawa buhaton niya kutob sa mahimo aron sa paglimbong to deceive people away from Christ. Pugson gayud niya. Mahilayo. So dinhi makita nato. Lain na pod Brother Noy. 1 John chapter 2 verse 20. Lain na pod nga pagtandi sa iyang pulong. 1 John chapter 2 verses 20. Apan kamo giduhugan niya nga balaan busa nasayod kamong tanan sa kamatuoran. 21. Gisulatan ko kamo dili tungod kay wala kamo masayod sa kamatuoran,
kundili tungod kay nasayod kamo niini ug nahibalo nga walay bakak nga magagikan sa kamatuoran. Walay bakak sa pulong sa Ginoo. Amen. Okay. No lie comes from the word. No lie comes from the truth. Walay bakak. So unsa na po'y matandi nato dinhi? Tinuod og bakak. Truth and lies. Walay laing truth ang pulong sa Ginoo. Bisan pag unsa pay ilang advertisement na moingon maayo lagi ni, maayo ni. Ayaw gyud sakay. Una, wala sila'y truth. Dili mga katawhan sa Ginoo sila. Ang mga anak sa Dios mingon amen. Amen. Mo ni tinuod. Truth versus lies. Bisan unsay ilang isulti na morag maayo kini. Hallelujah. Maayo ni kay ibutang na nimo sa imong lawas. Praise the Lord. Walay pangalan sa sakit nga dili maayo. Mukontak ra ka, padalaan ka na dahil through internet tambal. Lie. Walay lain tinuod sa Ginoo ra. Bantay ta sa atong panahon. Okay. Lain na pong pagtandi, Brother Noy. 1 John chapter 3. 1 down to 10. Palandungan ninyo unsa ka dako ang paghigugma sa amahan kanato. Gihigugma kita niya pag-ayo nga tungod niini giisip kitang mga anak sa Dios. Ug mao gayud kana kita. Ang hinungdan nganong wala makaila kanato ang kalibutan, mao nga wala kini makaila sa Dios. Wala. Minahal kong mga igsuon, Mao ni tinuod. kita karon mga anak na sa Dios. Tinuod na. Wala pa nato matino kung maunsa gayud unya kita. Oo. Apan ang nasayran nato, mao nga inig-abot na ni Kristo, may sama kita kaniya. Kana. Kay makita man nato siya sa iya gayong pagkasiya. Oh. Ug ang tanan nga nagbaton niini nga paglaom diha kang Kristo, nagputli sa ilang kaugalingon, ingon Nagputli. nga si Kristo putli. Praise God. Ang nakasala naglapas sa balaod sa Dios. Kay ang pagpakasala maoy paglapas sa balaod. Nasayod kamo nga mianhi si Kristo aron pagkuha sa atong mga sala. Ug siya walay sala. Busa ang tanan nga anaa kang Kristo dili na magpakasala. Amen. Apan ang nagpadayon sa pagpakasala wala pa makakita o makaila kaniya. Wala pa. Mga anak, ayaw kamo palimbong. Ang nagbuhat sa matarong sama kang Kristo. Oh. Ang magpadayon sa pagpakasala, iya sa yawa. Iya sayaw. Kay ang yawa nagpakasala man sukad pagkayod sa sinugdan. Ang hinungdan sa pag-anhi sa anak sa Dios, mao ang pagguba sa mga buhat sa yawa. Amen. Dili na magpakasala ang nahimo ng anak sa Dios, kay ang kiniiya sa Dios anaaman kaniya. Dili na siya magpakasala tungod kay ang Dios iya mang amahan. Ang kalainan sa mga anak sa Dios o sa mga anak sa yawa mao kini. Ang wala magbuhat sa matarong o wala mahigugma sa iyang isig katawo, dili anak sa Dios. Ang wala magbuhat sa pagamatarong, anyone who does not do what is right, is not a child of God. Not is anyone who does not love his brother. Unsa may atong pagtandi niini, unsay kontrast niini.
anak sa Dios o ang mga anak sa yawa. Ang mga anak sa Dios, mayon, amen. Amen. Mao na kita mismo mao'y nagtukod sa atong kaugalingong panimalay, templo. Gitukod nato og sa dihang nakadungog kita gibag-o nato. Nganong naingon man kaniya na tungod kay ang pulong sa Ginoo na dungog, ang pulong sa Ginoo gikinabuhi. Ug sa dihang imong gikinabuhi, makita og madayag kini sa tanan. Itan-awon ang imong kinabuhi kaniadto nga wa ka pa sa Ginoo, walay makita nga kamaayo. Baaray nag-ayo. Mao nang giingon nga ang imong pagsimba kawang. Mga hipokrito mao na giingon sa una. Mao na giingon hipokrito kawang. Mark chapter 7. Marcos, Kapitulo 7, mao na giingon kawang ang inyong pagsimba, tigpakaaron ingnon. Mark chapter 7, 6 and 7. Sige noy. Si Jesus mitubag kanila, mga tigpakaaron ingnon, wala gayud masayop si Isaya sa iyang gipanagna, mahitungod kaninyo, sumala sa nahisulat. Kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang, apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kay ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao, ilang gitudlo nga balaod kuno sa Dios. Okay. Iyon siya, they worship me in vain. Nagasimba sila kanako nga kawang. Ngano? Ang ilang doctrine or teaching, dili na pulong sa Ginoo kundili pamaagi na sa tao. Tao, pamaagi na. Isaiah chapter 29, ato daw ning ikuan daw noy. Verse 13. Isaiah 29:13. Og miingon ang Ginoo, kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang, apan ang ilang mga kasing-kasing halayo kanako, ug ang ilang pagtamod sa akong mga sugo samara sa ilang pagtamod sa sugo sa mga tao, pinaagi sa pagsag-ulo. Okay. Ezekiel 33 verse 31. Manganha sila kanimo nga magpanon, ingon nga akong katawhan, og mamati sila sa imong isulti, apan dili sila mutuman niini. Mao. Sa ilang sinultihan magpatuo sila nga dako sila gugma kanako, apan ang tinuod mao nga gipalabi nila ang ilang kaugalingong kaayuhan. Gipalabi nila ang ilang kaugalingong kaayuhan. Padayon, alang kanila, ikaw daw usa ka mag-aawit nga nag-awit og awit sa gugma, anindot og tingog og maayong mutugtog sa alpa, mamati sila kanimo apan dili mutuman sa imong isulti. okay, kanang atong mga awit, kanang atong mga gipanglitok, uban kana sa saad sa Ginoo. Pag ingon I love you Lord, tinuod yun nga nahigugma ka sa Ginoo. Pag moingon kag I love you Lord, nagpasabot nga nahigugma ka,
nagpasabot na dili gyud ka mawala sa tanang panahon, sa adlaw, sa panagtigom, I love you, Lord. Unya, kung naay panahon na naay tao nga wa makaila kang Kristo, I love you, Lord. Isulti gyud nimo, sultihan siya. Tama ba? Amen. Dinhi siya with their mouths, they express devotion. Muingon sila, kami mga Diyos nun. Kami tinuod gyud, kami nga nagailas sa Ginoo. But their hearts are greedy. Ang ilang mga kasing-kasing bulingon, inuntan na lang pagkasulti niya na. Bulingon, dalo, greedy. Unjust gain, hala. Gusto og makapabor. Indeed, to them you are nothing more than one who sing love song with a beautiful voice and plays skill. Okay, sa instrument, voice and plays an instrument will, for they hear your words, but do not put them into practice. Dili makita pinaagi sa mga maayong tingog ug mga maayong hone sa pagduyog sa pagsimba. Apan ingon ang Ginoo, subo lang kaayo kay bara kutob. Wala gayud magtuman. Manang giingon sa Ginoo, why call you me Lord, Lord, and do not do the things which I say? Amen. Maayo ba ang Diyos? Amen. Maayo. Kita kaniadto muingon ta kaniadto na nindutan no kung maluwas ta no wag kita masayod og kinsari maluwas. Tinuod yun na wag kita masayod kay ngano wala man gyud tay pulong sa Ginoo. Kay wa man ta masayod ang tanan nga atong ginahimo puros ra minao mao. Minao mao. Kay minao mao man bawal manilhig og gabii. Kay muuban ang grasya. Ayaw usag lakaw kay nagkaon pa sila. Tuyo ka ang plato. Kay ug mulakaw ng bisita muuban gihapon ang grasya. Maora minao mao. Mga minao-mao nga mga paagi. Kay minao-mao man mga buta. Wala gyud tay kahayag, kangit-ngitan. Ug kay ngit-ngit pa man sa alkitran ng atong kinabuhi. Mao nga kung naay usa nga mubiya niining kalibutana, ato gyud ning ipasulod og simbahan aron mahilangit ni siya. Gawas pa nga ipasulod og simbahan kay pasimbahon nato ni. Dili nato undangon ang pangadji ni ini hangyoon gyud nato ang mga santos. Mauna minao-mao. Nahinumdum mo sa Luke chapter 16 minao-mao. Bidaw, maubaning Luke chapter 16. Minao-mao. Oh, minao-mao, mao ni. Luke chapter 16. Niingon siya dinhi, verse 1, Jesus told his disciples, there was a rich man whose manager was accused of wasting his position. So he called him in and asked him, gitawag siya o gipangutana, what is this I hear about you?
Give an account of your management because you cannot be manager any longer. Sa pagkadungog ni ini, nga giingnan siya, unsaning ako nadungog, bidaw, husayon tani. Kay kung mamatudaan nga dili gyud na mao ang imong gihimo, football gyud ka karon. Og sa pagkadungog niya, naghimo na siya sa iyang kagalingon. Verse 3, the manager said to himself, what shall I do now? Iyon siya, unsa may akong buhaton? My master is taking away my job. Wala na, maputbol na gyud ko. I am not strong enough to dig and I am ashamed to beg. Maulaw ra ba ko magpakilimos unya na maulaw pud ko manarbaho unya magpala. Verse 4, I know what I will do so that when I lose my job here, people will come me into their houses. Naghimo na siya sa iyang minaumao nga paagi. Mauni ang akong buhaton. Aron kung maputbol man ko, magawas magiging ko ng trabaho sa ato pawa na gyud ni na ay mga tao nga mudawat kanako. Okay, so dini minaumao, unsa man iyang minaumao? Ang iyang minaumao mao kini. Gitawag niyang utangan sa verse 5. Ingon siya, ikaw, pila may imong utang? Mitubag siya 800 gallons of olive oil. Unya miingon katong putbulonon, 800 di ay nahala. Maora ni bayari ha. Ingon siya himuon na tong 400 galon. Tanawa na ay 400 pod ang iyang nalimbong. Okay. 800 gallons of olive oil. Unya, pabayaron lang siya og 400 gallons of oil. So, pilay alkansi? 400. Minaumao. Wala man tay basa-basa. Wala man tay nakadungog. O kung basahon manggani na, dili man ipasabot. Mao kini ang giingon sa pulong sa Ginoo. Ako ang dalan, ako ang kamaturan o kinabuhi. Walay makaadto sa langit sa akong amahan, kundili pinaagi kanako. Mao kadto ang pulong sa Ginoo. Tama ba? Minaumao. Tanan nga atong ginasunod kaniadto minaumao. Sa diha nga ang atong mga kaigsuonan, mubiya na ning kalibutan na. Doon na tayo ginahimo na minaumao. Pangadjian na itong pila kagabi eh. Okay ba na? Ang wala masayod, naghuna-huna na okay yun ni. Kay daghan ang ilang ipangsampit. Wala, dili. Buhi ang gikinahanglan sa Ginoo. Kinahanglan, maayo pataglawas, maayo patamaminaw, musabot pang itong una-huna kay pag tuyok sa utok sa tao. Mutigulang na ang tao. Mausab ng huna-huna sa tao. Wala na. Mao na nga maingon nga bantay si tatay, bantay si nanay, kay basig bubaktas baya na ang layo mabanggaan. Kanaman, natuyok naman. O kung mausab na, mudawat pabakahan na sa pulong sa Ginoo, wala. Paabot na lang nagkanusaan na siya, muhayang. Sa dihang muhayang na, praise the Lord, wala na kinabuhi, minaumao. Muingon nga, maputbol manggid ko karon. Praise the Lord. Unsa kay akong buhaton? Mauni akong buhaton.
Kay kung maputbol magyud ko, naay pay mga tao mo pasakan ako adire. Sige, ikaw unang utangan, pili mong utang 800 gallons of olive oil. Ana sige mo ning imong bayro noon 400 na lang. Imong putong utangan, biliban ako nimo oy. Dako jud ko nimo pangyo ba? Ay lagsaba ato ra ni. Gihimo niya to sa iyang minaumaong paagi. Pero nagtuo ka nga madala nimo og hip-hip ang Ginoo? Dili. Ang tao mamatay ka usara, tapos ni ana hukman ka. Kung tinuod ka ba nga tao, mao na nga ako mudasig kaninyo, manghugas na ta ba, manghinlo na ta karon. Kung naamay mga nangasilo, mangayo kitag pasaylo ako. Okay, anara, pasaylo ako. Di magina malikayan na naay nasilo nato, at mahibalog na igisakita nato. Sorry, pasaylo ako. Manghinlo. Mao man ay requirement sa Ginoo. Klaro ang Biblia. Truth and lies. Lies, truth. Gusto kag lies, ayaw basa. Gusto kag lies, hala. Pagkogi, ngaway, simba-simba. Pangita, kutob sa imong mahimo, paning kamot, adlaw, gabi. Gusto kag truth, nahala. Palit og Biblia. Basaha ang Biblia. Tumana ang pulong nga giingon sa Biblia. Pasalamat sa Ginoo. Mga pagsulay, pasalamat iyang Dios. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. John 8:32, sa dihang nahibalukas kamatuoran, ang kamatuoran maoy nagahatag kanimog kagawasan. Palakpakan ang pulong sa Ginoo. Katong naghigda pa ko diri kami si Doy-Doy. Murag duha gyud to ka bisis na naay mudagkot og kandila diha. Maayo pod siguro na magbutang tagdagkutanan diha ba murag kuan ba? Kati. Naay managkot. Ya butangan din sa ubos. Simba na mo. Diri. Oh, permiro tong dagkot, wa ko kasabot. Humagdagkot, hintabok siya pikas, lakaw. Paingon dito. Giduol na ko dito, ako gisipa. Karon kay namin nakaingon, ay pastor, katedral man ko ang gibutang. Iko tama, no? Kwa. Kwa. Kay mauman di ay ato ang kinaya sa una, dili ba mang dagkot man ta. Kami sa una dito sa Siquijor, muraon rami dito sa Siquijor. Kada simbahan ni agian, manaog dagkot. Sakay na po sa truck, tuyok na po. Pag abot sa lungsod, dagkot. Kay nagtuo man ta nga kanang atong gibuhat maayo. Okay, di man po nadautan. Pero dili lang ipaduol sa kortina kay makaamong basig masunog. Ipalayo-layo lang siya. Tuo ko na, butangag dagkutanan diya, puno ginagdagkutan, musiga gina diya ba? Labi nagbutangan na to, si Brother Sunny, mag-ingon niya. Makisa, uy, bago na po niya. Bago nga Santos ni, kini, muarag maayo yun ni. Salamat sa Ginoo. Wala ta masayod. Minaumao. Pag-abot sa una, sa wala pa'y lockdown, pag-abot sa menteryo, dito, sulod tanan. Paghuman, pagawas. Hinilakay pa man to pagsulod. Hinilakay. Sa ato pa. Dili gyud gusto namo. Namubiya ka kay kining hilak. Nagakahulugan nga nawili.
Dili gyud mi gusto nga mawala ka. Pag uli, halingi kay basig mo uban. Mag-iningon-ingon in taon sa aso. Halingi kay basig mo uban, unya na. Di ba? Minaumao. Taon po, ay, naimulak to, ay, hapit sa aso. Basig mo uban. Ay, salamat sa Ginoo. Daghan kayo tag mga minaumao. Kay di man ta kamao mangunahan, muhayr tag tao nga maoy mulid mangunahan. Okay. Unya kay kining mangunahan, tinagad magyud na painit. Pakanon. Unya suhulan pagyud. Dili ka mo painit ug mo pakaon ug mo suhol na moogod na siya naghatod sa kalag sa langit. Naay usa ka insik na iyang igsuon pinangga mo'y namatay. Kato nga insik, negosyante siya. Kasagaran karon mga insik naman maoy makita nato na hayahay ug hamugaway. Namatay ang iyang igsuon. Mao lagi kay wala may pulong, niduol siya simbahan. Niyon siya, unsa may buhaton nako aron ang ako igsuon makasaka sa langit. Isa, sayon ra. Pamisahan. Pamisa. O sige, buhaton ako na. Pila may akong bayad? Mao ni ang kantidad. Nay special, nay ordinary. Special. Aron nga dali ra sa ka. Pamisa. Pero ingon ang katong pari, inigmisa na agyud ka. Aron na saksi nga gimisahan yon. Kada bulan o kada semana pamisa. Nya kay special sa ato pa pila ra ginansya sa iyang negosyo na hurot-hurot yun ang tanang stock niya. Wala nagkalisod na, pila na katuig na pamisa niya. Iyan ang gisusi dito, Padre. Kumusta man ang ako igsuon? Duwas na ba? Yung siya, kinsay pangalan? Si Tapulano. Gitanaw na. Ay, layo pa. Layo pa. O sige, naapamay ako istak gamay. Sige. Bayad. Dagan ang pila ka panahon. Padre, kumusta? Ako igsuon. Saka na ba? Yun siya. Si ko ando no? Duol na lang yun. Siya, suko ko sa ako igsuon. Kibalo siya duol lang, aro dili pa siya dukso. Ako bangkrap na. Ay, salamat sa Ginoo. John chapter 9 verse 27. To God be the glory. John 9:27. Okay, kadali lang. Hebrews. Dili to dyan. Okay, Hebrews chapter 9 verse 27. Hebrohano 9:27. Noy? Kita ni mo, Noy?
Ang tanan kinahanglang mamatay sa makausa, og tapos ni ana hukman siya sa Dios. Okay, di ba klaro kaayo ng pagkasulata? Ang tanan mamatay kausara. Tapos sa kamatayon, hukman siya. Naunsa may makita ni mo diha, ang buhi maog yung kinahanglan makadungog siya sa pulong, mutuman siya sa pulong, aron mabulahan siya. Amen? Okay. Just as man is destined to die once, and after that, judgment, hukom. Bintaha tong buhi nga nakapangandam na. Praise the Lord. Ang tanang mga buhi, mingon amen. Amen. So mauni, ang pagtandi sa anak sa Dios, mga anak sa Dios, o mga anak sa yawa. Okay, lain na pong pagtandi, Noy. 1 John chapter 3, verse 14. 1 John chapter 3, verse 14. Nasayod kita nga nakalatas na kita sa kamatayon, ngadto sa kinabuhi, kay gihugugma manato ang atong isig katawo. Apan ang wala mahigugma, anaa pa sa kamatayon. Okay, unsay pagtandi diri, kinabuhi o kamatayon. Eternal life and eternal death. Nag-ingon dinhi ang 3:14. Okay. We know that we have passed from death to life. Nakalabang na kita. Ang tanang nakalabang mayon amen. Amen. Death to life. Nganong nalabsan, nganong nalabangan mani? Tungod sa love. Because we love our brothers. Anyone who does not love remains in death. Life and death. Okay. So dinhi, 1 John chapter 4 from 1 down to 3. Mga igsuon, ayaw ninyo tuuhi ang tanang nagpatuo nga ang Espiritu anaa kanila. Kundili usisahan ninyo kung gikan bagayod sa Dios ang Espiritu nga naa kanila. Okay. Kay daghan ang dili matuod nga mga propeta nga nanungha sa tanang dapit. Sige. Mailan ninyo kung ang maong Espiritu iya ba sa Dios, pinaagi niini. Ang nagpahayag nga si Jesucristo nagpakatao iya sa Dios. Apan ang dili magpahayag niini mahitungod kang Jesucristo, dili iya sa Dios. Ang maong Espiritu iya sa kaaway ni Kristo. Nadunggan ninyo nga muanhi kini og karon ania nagayod sa kalibutan. Karon ania nagayod sa kalibutan. Praise God. So kining giingon dinhi sa pinadayag 1:3, bulahan ang mubasa sa katapusan na doon na gitawag diha na katapusan sa panahon. The end is near. Dili ba? Na end is near diha. And okay. A time is near. Dili end. The time is near. Mo arise. Doon ay pagtandi. True and false teaching. So unsay giingon? But every spirit that does not acknowledge Jesus is not from God. Matag espiritu nga wala mag-ila kang Hesus. Every spirit that does not acknowledge
Jesus. Okay, maayo na, badlisa na ba? Ang tanan nga mga pagtulunan nga wala na mudawat kang Hesus. Dili na iya sa Dios. Kini maong espiritu sa Antichrist, which you have heard is coming and even now is already in the world. Dili ta mahibulong nga bisan sa simbahan naa di ay gyoy mabahin kay ngano. Okay, naagi di ay wala gitawag sa kaluwasan. John chapter 10 sa Ebanghelyo Juan verse 2, ingon siya din ngadto sa 8, ang akong karnero makaila sa akong tingog. Amen. Ingon siya, ang magbalantay muagi gayod sa pultahan, apan ang kawatan musaka. Wala sila mukuyog kaniya kay nakailaman sila kanako. John chapter 10, basa verse 2 down to 8. Apan ang magbalantay sa mga karnero musulod agi sa pultahan. Ug ang pultahan ablihan sa tig-abli aron makasulod siya. Mamati ang mga karnero sa iyang tingog, inigtawag niya sa ilang tagsa-tagsa kangalan. Ug mag-una siya kanila sa ilang pagula. Kung atuan na sila sa gawas, mag-una siya kanila ug ang mga karnero musunod kaniya. Kay nakailaman sila sa iyang tingog. Nakailaman, verse 5. Apan dili sila musunod sa laing magbalantay. Dili musunod. Managan hinuon sila kay wala man sila makaila sa iyang tingog. Gisaysay ni Jesus kanila kining sambingaya, apan wala sila makasabot sa iyang gisugilon kanila. Busa mingon si Jesus pag-usab, sultihan ko kamo, ako ang pultahan sa mga karniro. Ang tanan nga may anhi kanako, nga kawatan, mga kawatan o mga tulisan. Busa wala mamati kanila ang mga karniro. Wala manimati, but the sheep did not listen to them. So dili ta mahibulong nga dunay paggabahin na ay muuban gayod. Sige lang. Unya mahitabo ni mga suod ra baya gyud gihapon nimo ni mora makaingon ka sayang ano nganong naingon man ni ana suod ra bagid kayo nato to. Okay, ang pulong sa Ginoo maoy mo tinuod, maog gyud ni muhimo ni ini. Okay, amen ba? Amen. So dinhi makita nato nga lain na pod ang pagtandi nga makita nato true and false teaching. Kinsa katong nagadala, kinsa katong nagatudlo nga si Jesus. Unsa to gingon? Ingon siya kana siya mao ang Antichrist. Ang wala magadawat ni Jesus. Antichrist. So dinhi naipagtandi true teaching versus false. Kung imong paminahon nga wala kay gipundong pulong, makaingon jud ka, maayo man pud paminahon, maayo di ay ni. Pero kung nakapundo ka nagpulong sa Ginoo, makit-an dayon nimo ang bikil. Amen. Makita nimo ang bikil oy. Makaingon ka, minne gyud ning pagihaba, di gyud ni mao. Di gyud ka mahiluna. Ngano, naana dinhi, false, true, teaching versus false, mo arise. Busa, bulahan siya, nga nagabasa, nakadungog, o nagatuman. Kay the time is near. Kining Book of Revelation, ang preparation ni ini, giandam yun ni, sa last days. Kadtong mga pagsulay nga ning labay, dili rato. Kining muabotay, hallelujah. Wala gyud ta mahimo. Diha ra gyud sa Ginoo, walay laing kataguan, Ginoo ra. Man ang iyang giingon, kung wala ako, wala gayud kamoy mahimo. Amen. Manindog kita. Praise God. Hallelujah.
Taas sa mga kamot, Ginoo, panalangin silang nakadungog. Niabot na gyud ang mga adlaw nga among ginabasa. Ginoo, dili kami matingala kay nahisulat, tumanon gayud kini. Apan maulang nga walay usa kanamo ang namawala. Apan magpabilin kami. Nga ligon, ikaw ang magliligon kanamo. Ang kadaugan na angkon namo tungod kang Kristo. 1 Thessalonians chapter 15 verse 57. Ang victory kadaugan walay bisan kinsa nga pagtulunan nga ipadayag sa kalibutan. Ang imong pulong maura gayoy tinuod Ginoo. Mubarog kami diha kang Kristo. Dihugi sila nga mibayaw sa ilang mga kamot. Liguna ang ilang makinabuhi. Magapabilin kami nga maghigugmaay. Magapabilin kami nga magkaluyanay. Magpabilin kami nga magsinabtanay. Magpabilin kami uban kanimo. Ug salamat sa imong pagpahinumdum kanamo. Sa pangalan ni Jesus Christ. Amen. Doon na lang ang panahon, iksun ng Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw at ako, iyan kuhaon, sugatong na siya. Ikaw at ako, iyan kuhaon, laylong pangalulul kalipay ang ating matagamtaman kauban Asya. Pagkaanin lutok kataho ang langit lulubulawan ang ating pagalatan daw sa langit ang iyang kadan kapulawan. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakirang, wala na ikamatayo Jesus. Lundon tanan kalihan, uban sa atong Diyos, kanindot ang syudad na bulawan, daw sa langit ang pagkakumbang, dayangan sa mga gila na bato. Suba sa kinabuhi, kristal na buhing tubig, sa trono sa Diyos. Doon na lang ang panahon, iksun nga ang Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyan kuhaon, sugaton na siya. Ikaw o ako, iyan kuhaon, lalinong nagdusa. Panganod, lulog kalipay ang atong matagamtaman kauban Asya. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang paghiran, wala na ikamatayo lundong tangan kalihan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit na matahon. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pahiran, wala na